Sa paghuman ako og graduate sa college March 1987, nang-apply dayon kog trabaho. Ang una na kong gipang-applyan mao ang mga kompanya nga nakagusto kaayo ko, sama sa San Miguel Corporation, apply sa ko PLDT, apply ko sa Atlas Mining, diin pa to General Milling. Daghan ko gipang-applyan nga gusto nako, pero wa gi usang nitawag nako. Hangtod dito na sa ako mga secondary nga mga applyanan. Hangtod wa man ginitawag ug ngano sa kang wa ginitawag nako, wa gitingip kapasal silang standard. Nagpataka na lang kog pang-apply bisag asa madawat. Imbis nga accounting ko, akong kurso accounting, nadawat ko pagka department head sa maintenance, labi na sa janitorial works diha sa katong Fairmart Cebu. Nang dito ko dakaton pagsigig map niya gamit anang paliser kay mutabang masagkos mga janitor. Wa muhaom sa akong kurso nga nahuman. So kining pagka-laborer, ang pagka-mamumuo, ang pagkatrabahante, haom-haom sad ni sa atong kaning abilidad o sa atong gitawag og skills. Si Kristo niingon siya, daghan kayong anihon, jutay ra ang mga ngani. The harvest is great, the laborers are few. Nang ingon siya, pagampo mo nga magpadala ang tag-iya sa anihon og daghan pang mga ngani kay masayang ning anihonon. Pero doon na gihapon siya qualifications. Sa inyong paminaw, kamurong nanimba dinhi o kamong naas online, makapasar ka mo sa qualifications ni Kristo para makatrabaho mo sa iyang business. Iyang business, the business of saving souls, kanang pagluwas og mga kalag, kapasar ka mo. Kinsa dinhi ang naghuna-huna nga pasar ko pa der, madawat gyud ko ana nga maong trabaho ta sa kamot. Wade mo ayo di ay. Wade mo mag huna-huna nga mo trabaho kuyog sa Ginoo. Sige, hatagan ta mo unsa may basic qualifications. Ang una, kinahanglan gyud nga andam magantos. Kanang nahigugmas pagantos. Kay matod pa ni Kristo, ako mong gipadala sa mga karniro, taliwala sa mga lobo. Unsa man ang mga lobo, mukao nagkarniro, paako na nila, kanon. Unyag ika mo'y karniro. Di sa to pasakit kayo ka na inigpaak palang daan, na sakit na, labaw na yung kunis-kunison ka. Diba doon ay panahon nga kita mura tagipaak, labi nagmaritison ta, kanasang i-reject or i-persecute, awa na, mura na kagikunis-kunis niya, imong mga kaliwat, muunay libak nimo, daot nimo, muaway nimo, mura jud kagikunis-kunis. Nya, sugot mo na, dili. Og dili, di ka mahimong laborer ni Kristo. Lingay mong tupad. Nasugot ka na, kunis-kunison, sugot ka. Nya moingon gani siya, sugot ko. Congrats, trabahante na ka sa Ginoo. Nya ang sunod nga qualification, pero dili ni mo'y tanan ha, kuan lang ni siya ba, pipila lang. Basic, kinahanglan magpuyo nga kabus. Kana yung gitawag na to literally poor. Kaya nga naman, matod pang Kristo, ay mo pagdag kwarta, ay mo pagdag pagkaon, ayaw mo pagdag ilisan. Ana, why sandalyas? Sunan ka ana? Aw magsandalyas pero why extra nga shirt? Unya, why balay nga imong atuan? Kita karon mo travel ta, moadto ta sa kalugar,
mag-book naman tadaag hotel or unsa diha accommodation ba didto matud pang Kristo sa mudawat lang ninyo. Ug naay mudawat ninyo, saka mo didto kaon mo unsay gidalit ug wa say mudawat abalhin lang sad mo ngadto lain balay. In short, pertig yung pobriha, libod suroy ang atong tawag ana. Why kaadtuan, why kasiguruan, why siguro nga makakaon, why siguro nga makahigda og balay, why siguro nga dawaton. Saman, nahigugma mo anang klasiha sa kinabuhi. Doy. Wa na. Oy, di mo mahimong liborer mo na San Vicente Ferrer, lakaw-lakaw, sila San Roque, tanan mga santos nga atong gideclare nagpuyo gyud sa gitawag. Wa lang sila mo puyo tungod kay napugos, nahigugma gyud kakabos, naningkamot yung mahimong kabos sama ni kaning kuan kaning Bishop Chopilo Kamomot na karon Venerable Chopilo Kamomot. Iyang ipanghatag ang iyang mga kwarta nga kolektas bahan, labi na obispo dagko mutog stipend kaning pare ginagmay ra man ning amo. Ipanghatag niya hastang iyang singsing nindot nga singsing sa obispo kanang ilang kuan unsa ning nga episcopal ring iyang iprinda sa kaning kuan mga pawn shop kay aron ang iyang proceeds ipanghatag ngadto sa mga kabos. Ana nahigugma naningkamot gyud ba nga mahimong kabos magsigig higugma na mga kawatan kanang mga mangingilad. Iyan na sige aghatag niya. Ibaw ka na mga mangingilad nga di man na muhonong magsige ra man ginagi og pangilad. Yan sa man mopuyo mo anang kinabuhi gyapon pila ra man sakto gid ingos Kristo no, the laborer are few or laborers are few, the harvest is great. Ang ikatulo nga qualification nga nahigugmang mualagad sa tanan, kana yung tanang tao gyud ba alagaran nya unsaon pag-alagad matud pang Kristo. Ayuha ang mga masakiton, wa man sa mingon ayuha ang masakiton basta Diyos nun. Tanan yun masakiton, mga giyawaan, tanan alagaran, mga kana mga tao nga hasta ganing patay. Ang patay buhion pasabot gamito nato ang gahom sa Ginoo sa pag-alagad sa atong isig katao. Dili nato gamiton ang gahom sa Ginoo para pagpasikat o paghimo sa atong kaugalingon nga maoy gamhanan o komportable. Saman, ganahan mo mualagad sa inyong silingan nga siging daot sa inyong pagkatao. Kanang daoton gyud mo ba? Himuan gyud mo sayo, mualagad mo dili. Kung ang kabit sa imong bana masakit niya, wa gyud ika pa ospital, imong dados ospital. Asawa, imong dadon dili. Dadon aron pa injection na euthanasia para patay. Og imong dadon niya imong patambalan, nindot kayo. Lipay kayong Ginoo ana kay mi alaga jud kas mga masakiton nga wa gyud pagpili ba. Ana kon ang imong igsuon nga giilugan kas tanang yuta nga kabilin sa imong ginikanan, gikiha pagyud ka. Unya wa na siya bugas, nasakit pagyud saman imong atimanon o imong tiwasan. Kanang imong silingan nga murag giyawaan nga sigihan jud kanyag libak, sigihan kanyag daot. Unsa man muhatag kaniya og kaning pagkaon, muhatag kaniya og gift panahon siyang birthday. Usa man na kapag alagad nga nabang imo siyang lipayon ba.
Muna iampo nato ang atong mga kaigsuonan. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo niingon siya, gipamiyaan ko sa akong mga kuyog. Si Lucas nalay nahibilin. Pasabot kani si Saint Luke, kuyog kamao gini siya. Usa ni siya sa mga 72 katao nga gipadala ni Kristo. Dili ni siya usa sa 12 apostles. Unya na-meet nila si San Pablo, maunungon. Wa na gud kaagwanta ang kauban ni San Pablo katong tulo ka book yang gimension, pero si Lucas ni kuyog yun. Sa ato pa andam siyang magkalisod. Napriso baya si San Pablo. Matod pa niya, wa gini dipinsa nako. Ako ra gyung usa, pero ang Ginoo wa ko niya biyae. Mao ni ang tinuod nga kinaiya sa mga magtotoo, mga higala ni Kristo. Kamo, higala mo ni Kristo o kaaway? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang sa to'y kinaiyas higala. Sa to, ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Mutug-an ka nga si Kristo hari, pinaagi sa imong paghari-hari, kanang ikaw naging magbuot, wala na. Makatug-an lang ka nga si Kristo hari, pinaagi sa imong pagpuyo nga kabos, pagpuyo sa pagantos, pagpuyo nga kanang nagsigig alagad. Kana moingon gyud ka nga hari ang Ginoo. Nga naman gibuhat nimo ang iyang sugo. Pero ikaw na gani mo'y maghari-hari, kita na gani mao'y magpadato og maayo, nya kita na magkontrol sa mga tao, wa na. Ang ato ng pagkahari mo'y atong gitug-an og di na ta ana higala ni Kristo. Una, ang higala ni Kristo kanunay gid ng kabus, kanunay nagantos or nahigugmas pagantos. Og wa na sila pagantos, mangita gina sila antosonon. Kana bang kuan ba? Mangita. Una mo bakwit na sila, mo langyaw naglaing lugar. Mo adto baglaing lugar aron mo ambits pagantos kay mangita gyud pagantos. Ikaw na ba? Katapusan lingi sa imong tupad. Pangutan ako no siya. Siya aing na siya ba? Mangita na tarog pagantos ha. Ing na kano. Musanong ba? Ing na sugod karon mangita na tag pagantos. Nindota na. Wa mawagtang ginita ng pagantos kalibutan ug daghan na kaayong magsigig embrace sa pagantos. Pero wa gani magpabilin kitang malata nining daghang antosunon kay pulos na ta mupaantos dili na muantos. Manindog ta katong mga laborers ni Kristo.